nari ko karon kay magama ko og vlog. Unang vlog na niya, sana suportahan ninyo ang akong first vlog. Okay guys, thank you guys. What's up? Mo din guys ang unang vlog na guys, naghagbas ko ni kay gining dapita. Tanganon ako ni siya og may tangkawan og manok. Gasugod ko hagbas ini gahapon. Guys, karon guys ako ni siyang tiwason karon. Karon guys magtiwas ko hagbas. Kini ang Bisayang vlogger. Guys, what's up? Ayan guys, oh. Sobrang sagbot guys, no? Sagbot kayo, sagbot. Sagbot guys, sagbot. Ito maayos na lagayan ng kamera.
Halo. Mm. Yan guys, malapit ang matapos. Ito naman ang hagbasan guys, oh. Ulo na. Babay gamay kuwang. Here. Hagbasan kunoy na ho. Hagbasan kami na ho.
Hi guys, tapos na po tayong maghagbas. Thank you. So guys, ang hinagbasa na guys, mana. Yan, charan. Charan, naman na maghagbas kay karon. Ato na ning hinluan, ato na ning tapuko ning mga sagbot. Okay. Guys, tapuko na nato ning mga sagbot ha. Okay, wait. Ito nang tapukon ang mga sagbot. Ay, wala tayong anuhan dito. Nalagyan ng cellphone. Nako. Oh, nako. Okay. Tapukon na to kanang sagbot.
tapos na. Kapoy. Ito na yun. Ito na guys. Natapok na tanang sagbot. Ito na po. Ako sa gamay, bungayanan pa. Yung manok guys, oh. Gagawa ko dito ng pagkawan ng manok. Dito, gawin ko dito. Okay guys, tapos na po tayo. Hi guys, sumana unta transportahan ko ninyo sa akong video nga unang vlog, Bisaya vlog. Thank you guys. Hello. God bless. Here we go